Morales, okay, ang usas ko na kung mga kaparintihan, no? Unyara. Pero asap kita, ha? Always say a prayer, mga kaigsunan. Unahon ito, pagpanalangin sa itong labaw makagahom. Lord, thank you di kayo sa magyatay ka namang grasya, matag adlaw. Asap kita, ha? Asap yun. Always say a prayer. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay, ako mabungmasahon ng akong mga parinti sa Gihulngan City, no? Mga Barilio family din napita dugay na kay kuno napita wa makana bata pa kuno kana dia napita nagedad pa ko nag 10 anyos karon na niya nata senior citizen nata. Okay, sa tanang mga kaparintihan ako diha sa Gihulngan, no? Gihulngan City sa mga Barilio family ug sa mga Chan family ingon man mga Tan ako mga parinti diha parinti sa ko inhan kay kaliwat ng mga insect kunoy. Okay, sa tanang mga kaparintihan diha. Okay, unya ngadto sa ni Bay Rudy diha sa Rudy Agusto diha sa Suong Lapu-Lapu City. Bayan pa Paminaw Road, okay. O sa MCC Bike Shop diha sa Suong Yapon diha Lapu-Lapu City. Ang Gerard Nursing Insect o ni Ermac Pogi ug pa. Okay, mayon pa paminaw ninyo. Bueno, katong sulatan pa karon nga tagan pagtagano pinadakin sa kababay. Magpatawag lang sa nga bilin. Kini gibatan duha sa radyo ni J Badayos. Ay suna na nga tong sender si Bilen. Kini akong problema, bahin ni sa akong igsuon nga babae nga grabe ka hilig mangutang. Palautang kaayo. Okay naman unta kay siya ra may mga problema. Apa ni abot magud ang higayon nga hasta ko na apil ko ka problema ining pagkagrabe niya nga mangutang. Bueno, sugdon ko ang tanan sa ingon ini ha. Mura ni habang man insistan ako. Ayaw kong sa ako beke. Okay na kani. Okay, dara, mukat ako. Larga! Di paningot in town ang bayot. Tungod sa sayaw nga olpot-olpot. Ang abaga oyog-oyogon ug ang sampot pa tabyog-tabyogon. Naglagot ang mga dalaga. Kung musayaw nagganig cha-cha. Kay wala gyud nilay mo bira tungod sa bayot nga kontrabida. Hala bayot sige sayaw na. Ayo hagyod pagpangustora. Bisan sa singot mo maligo ka siging cha-cha. Bisag mabudlat ang imong mata. Ang bayot na ko may sikreto. Nga iya kong tagaan og singko. Basta ako siyang muubanan ato konome sa kawayanan. Ako siyang agitumanan. Ug ako dayong di kuyogan. Sa pag-abot na mos unahan ug iya dayon kong agipugnan. Gikuot niya ang akong kwako. Ang nakuha ang akong abano. O giom-om dayon sa tonto nagsuka-suka. Tungod sa asog isudipan siya. Mirisi kang bayota ka. Mirisi kang bayota ka. Takabayot mirisi ka. Aya, okay ra ba itong kanta-kanta na ko, ya? Okay ra kayo eh. Lagi. Nya, unsa may plano na to, Di pa kumudayon ani ka ng pamisitang Gina. Aron ako siyang ranaan ba? Ay, ayaw na nga na doon. Ay, kinuraan naman ang harana-harana. Ako pa'y ikaw no Aldong, di na lang mumudayon sa pagpangharana o pagpanguyab na akong igsuon. Oy, tibilin? Mauna. Ayaw ipadayon ang pagpanguyab. Karon dili ka maugtas o magkwintas lang kung nagbukog. Bukog? Bukog. Nag-tribe na siya? Ayaw sa na istorya ha. Ayaw anong inas Aldo nga na bilin. Oy, ilalim mo ng mangulintas tagbukog. Ay, mas may nangahibao siya. Ngaway ayo ng akong anghod. Uy, Kaya nga naman tibilin. Unsay batasan tao na ng Gina, ha? grabe ka pala utang. Bisag kinsa na lang kayo maningil din sa bay. Doon ay maningil nga tigpautang og mga pahumot. Doon na say maningil nga tigpautang og mga sayal og blouse. Doon na po'y maningil nga tigpatantog parta. Paita, kadaghan maningil. Okay rin mo natin. Unsa tao na batasan ng iyang bitaw, Tina? Kanari ang pagkapalautang? Okay nga no, nindot na pala utang ha, kanang sobra na. Ay, okay rin ako, tiyo, iti. Okay rin kayo. Mahutang siya. Basta doon na lang tayo trabaho ba? Bitaw. Kung di nga Utos. ayaw nga ka ng mahutang niya, way trabaho, di ba? Sakto sa Aldong. Sakto. Kitang dandan. Pulos mong kita mangutang ba? Ay, lagi. Pero kinahanglan nga kung mangutang ka, maghuna-huna kang daan kung makaya ba nimong bayran ang tanan mong gipangutang. Ususad ka, Debilin. Mangutang gani. Wintahon daan o makabayad ba sa itong utang? Nonya, kanang mangod ko. Di man na magkwinta og makabayad ba siya sa bayranan nga iyang gipangutang. Ang iyang nga makautang lang gid siya, bahala og maugtas o paningil lang iyang giutangan. Gusto gyapon ko, Debilin.
dili mo sa maayo nga, di ka magunuhon na, makabayad ba kasi mong giutang. Ihasa lang kinaiya. Abaday! Pulos mo lang ka uyon-uyon sa mong gipanulti paraw ka ha? Ang ako ba, kuan, Ayo! Oh, uy. Oy, Ayo adlaw! ayo adlaw. wala di bilin. Nabagig diha! Ang turko ron. Ayan. Ayo adlaw! Na may tuko ni tingog. Turko ron ay. Tingog na tuko. Ayo! Nawa palibak, ni ana ang Babay. laing tao nga naugta sa iyang pagpaningil sa Di utang. na, diha. Ay ka. Tanaldong, kuyogi ko Di na, kaya tubangon ng tutor ko. gitna ko. Tanadayon. Unsa? Bukas na sab! O Turko, mamay sulti ni Gina nga kung dunay maningil ingon nga bukas. Oo, mao na turko. Bukas na lang. Kalagot ko day! Atong usa adlaw, bukas! Gahapon bukas! Kanupon bukas! Ha? Araw-araw bukas! Bukas sab! Suko dai, suko. Ay lang ng kasuko tuko. Turko, kay dili man kami ang nangutang Turko. Oh, hostos na, hostos day bilin. Ay, lakasuko turko. Dili man kami may nangutang. Kalagot manggod! Halos araw-araw, bukas! Kapoy panili, bukas! Hostosan ka turko. Dili sa lalim din uning maningil ta nga way madawat ni paningil lang. Ay, kung libayad ang utang din, eh. Pila? Koko, pila na ko? Ha? Pila, oy! Ato lang ko bukas! Ako'y naluoy sa lalaki nga dako og gusto sa akong mangod kay siya ang nibayad sa utang ini. Ako untang pugnan apan iya magyug gibayaran aron dili na magsige og paningil ang Turko. Pag-abot sa akong mangod, akong gikasab-an. Gano'n man po doon nga iya magipairan. Nga dili mo ito iyang utang. Kana tungod kay naluoy siya nimo. Unya ikaw moingon ka nga dili ka musugot niya kay wa kay gusto. Ha, di ka mawawa na. Gibayran niya ang imong utang nga 6,000 kapin. Unya di nimo siya sugton kung mamisita o manguyab siya nimo. Ang nasa ba ang problema na gina niya? Basta ako dyan gusto niya. Pero, Pero unsa ha? Isi ka man diha. Kalat na magkatawa na unsa ka? may mo naman tingali nga sugto na ko siya. Bahala na ko gusto niya. Para lang ba doon ay mabayad sa akong utang ba? Ha? Di ba? Okay kaayo natin, no? Di ba? Oy, Gina. Ayaw tao na og buhata. Di ka oroy maluoy sa tao nga imo lang binuangan, no? Kahadluking ka ba, Gina? Kaluoy sang aldong taon. Mao ni gani nga iya lang sugton aron dunay ting bayad sa mga utang kaluoy pud. Maog yun. Busa kinahanglan nga pindutan tang daas aldong bahin ining nahuna-hunaan ni Gina. Kananos aldong day. Bisag imo po ng sultihan ba na. Di na niya egsapayan. Kay mga man siya og trabaho. Unya dako man sad siya gustong Gina. Bugo na gid siya kung magpadayon siya panguyab ni Gina. Klaro man kay nga igo lang siya gibinuangan. Basta makikita gyud kong aldong karon gyud dayon. Oh, ikaw what? Tara. Anak, kuyugan ta ka ngadto ta silang aldong. Wa man di trabaho kay holiday man. Ano na, ato na to siya. Mau resulta yung Gina. Probida. Sugton ko yung misita ko niya. Tibilin, ha? Kuya Maneng? Mao na dong. Iya ko kang sugton. Mao nga ni Ami aron pasidan-an ka nga ayaw ipadayon ang pagpamisita o pagpanguyab kang Gina. Ayaw gyud ipadayon ha Aldong. Ano? Bida sa istorya. Sugton rin ako. Yan din ako padayon. Tungod kay wa siya gusto nimo. Sugton lang kaniya kay himuon kang tingbayad sa iyang mga utang. Oh, what? Mao na. Busa hala. Huna-huna diha kung angay ka ba mong padayon sa imong pagpanguyab niya. Huna-huna agyud tarong ha. Mao na dong, mao na. Timang-tibang ang daan. Mas maayo tingali nga. Ikaw ba, sultihan na lang mo daan. Di pa ka magmahay po. O makatpanimbang-timbang kung si Mahay Buhaton. Kining binunin nyo lang. Kinanako inyong Gina taon. Ay, busa. Ipadayon yun ako papisita niya. Kuya Maneng, tibilin. Singal. Aldong. Perting dako ataw gusto ni Aldong sa kong manghod. Kay musugot raman siya nga sugton aron lang mo himuog tigbayad sa utang. Ug tuod man anang pagkasayos buntag. Asa ka dong Maneng? Gabit-bit man ka ng imong sista. Ay, kuskan tingog ni mo. Ano naman? Dinas kusina. Basi makatungog na. Kaya nga no lagi day uy. Huwag ni Aldong ni sista kay iyang haranahan kuno sa Gina rong gabi. Sa dili pa siya mapadayon sa pag-ani. Pag daan din sa ato ba? Mangharana kuno siyang Gina. Laim sa tayo nga mahibaw ng daas Gina nga doon ay mangharana niya. Wala na thrilling. No.
Usa ayaw kong sultis, Gina, ha? Kamuunay buhato ni Aldong karong gabi, eh. Nabalik ka naman. Ito ng Aldong ang sista? O, tuwa na. Werting practice niya ang kantaw, eh. Saro ko nung dili masugot yung Gina niya. Naunsa ka man, oy. Nahibaw na manggot ang daan nga sugton siya. Kapoy-kapoy lang na siya harana. Mura magyapon. Sugton naman siya aron ritig bayad sa utang ni Gina. Ay, di ba na ito masiguro ang tanang mga adlaw nga maabot, Biling? At tungod sa kabuutan ni Aldong, magkat-una paghigugma niya sa Gina. Ingon gyud ka ana ang mahitabo dong. Ug pagkagabi na ang akong manghod nga si Gina, mura lagwa oy nga iabot ng gabi baliwa ra gyud niya nga dunay moabot aron mamisitag manguyab niya. Unya. Naunsa ka man taon oy Gina? Wa ka mapasikside bisag gamay lang. Moabot un taud-taud ang mamisita nimo. Ay da, sa baka Uy, dili pa lang tungod kay dunay mabayad sa akong utang. Di jud ko masugot nga mamisita na sa diri. Uy hilom oy. Buutan minas Aldong ha. Sayang kung maadto pa nas lain. Oh, sayang yun kung napakagusto niya. Pero, wa man. Ang mahitabo ini, nga may mulang yun ako na isang tig na ako. Tigbayad sa Oy utang. paminawa ko tikuting sista ay. Si Aldong na tingali ron. Hala? Dunay manay kun din Wa pa gani layo pa ganing Pasko nanay ko na. Balay na naigon mo tatot. Kanta mo ron pangharana rong nabati nimo. Si Aldong ron, iya kang ikantahan og pangharana. Mo ba? Oh, si Aldong Gairon? Siya in taon ron. Day, Bilin. Gana siya, eh. Rana. Ako naging nas Gina dong, si Aldong ron. Naghago pa man taon na siya pangharana, uy. Nga, kung magkauyab mi, tig naman na siya na ako, tigbayad sa utang. Hilom Gina, uy. Kung magkauyab gani mo no, pagkasal dayon mo ha, pagminyo na Gina. Uy, bayad! Di ko doon ko ni ana. Uy, baya, no. Kay wa jud ko'y gusto anak niya, bisan gamay. man ang akong pagtuong. Hingi ako pasabta. Maong ko na ko, pahiyuman mo. Langit ang bation ko. Dayon na nung ano, Ka- Gina, nagpaabot ni mo. Ay, day. Salamat kay Te. Dayon. Si Gina, nabus bitana eh. Jen! Day, Gina! Oh, Day! Tingong sa diha, Day. Sige mo lang kang tanaw-tanaw na ko. O, dali na, Dong, Aldong. Ah. Dayon diri, Dong, umaabot na kong tig. Oh, sige. Oh, Day, Gina! Mudayon ko. Mudayon ko, Day! Labihan pang lipayan ni Aldo nga nanambo sa bintana si Gina o gipadayon siya. Malipayon kay Aldo nga misakas among bahay og nakikatubang ni Gina. Ug kami sa kumbana nagpaminaw og nagpaniid lang mis ilang panagsulti. Salamat kay Day, Gina. Nga gisugot ko ni mo, Day, ha? Oh, mamagus sa minggo ka. Basta gisagot na lang, di ka. O, uy, Aldong, ugma ba? Doon ako'y bayro nun nga utang sa shoulder bag nga akong giutang sa akong silingan. Bayro niya to, Aldong. Wow! Day, pila mo to. Ako meron ugma, Day! Doon ako si Aldong. Ay, salamat yun na nagutik payag sa kong mga O utang. Gina. Oh, ate? Ikaw ba? Kawag yun ni mo'y kaluing Aldong. Uy, mo pa gani pagkauyabin nyo. Imo nang pabayron sa imong utang ugma. Nakadungog ning duha ni kuya ni mo maning. Ikaw ba, di uroy ka mauwaw no? Kapag ka sa dimog naong, uy. Ate, sa sinugdahanan pa lang, nasayo jud ka, nga himuon ko lang siyang tigbayad sa akong mga utang. Oh, kung dili siya mag-agwanta, nga himuon tig sa akong mga utang, mamutos siya. Ano manig magbuwag mi? Total, wa mo ko gusto anak niya bisan gamay. Gina! Taon, taong Aldong taon. Ako pa'y Aldong, no? Iyan na lang nabuwagas, Gina. Uy, atong usang adlaw, nakabayad na sa siya og tulo kaputos nga panty nga iyang giutang. Grabe good. Hasta panty? Uya pa dyan mo ipabayad? Di na ko mo too, nga gugma pa ni ngadto sa kong manghod. Higugma gid siya. Inuplok ng iyang kinaiya. Binugo na. Ay, pagsultis na tayo eh.
Gugma mo yun ang nakaingon na nastan. Ba't ka nang mga gugma, nagigugma na? Uy, Mayo adlaw. ang saron? Uy, Mayo. ang turko. Ang turko. Na, Gina. Turko mo tinuni aron. Na, Ay, Gina. nangutang sa tingali ni Gina niya. Ang utang hindi na sigurado. Siya. Awa pa. Ingon siya, data siya karon. Bukas kasad. Ikaw ba turko ba? Huwag ka gid mo tagam, oy. Imo pag yung gipautang og usab akong manghod. Huwag mo kay klaro. Ikaw wag kay klaro. Kay bawang di na kay bawang mo bayad. Pautang ni mo balik. Bitaw, ito sa turko. Sa gini mo turko, wala nagpautang ka. Kadiyot. Asa ba to iya uyab? Oh. Kato Aldong, ha? Kay siya ako paningnon, ha? Ag iya uyab kato Aldong. Og tuod man si Aldong gyud ang nakabayad sa turko. Naluoy gyud kus uyab ni Gina kay gihimo lang gyud niyang tigbayad sa iyang mga utang. Mao nga nagpaabot ko kapulan siya ni Gina nga siya na gyud mismo ang makigbuwag sa akong manghod. Milabay ang mga adlaw ingon man buwan, nagsingabot ang akong birthday. Di ka maghikay sa mong birthday day? Na, di lang tingali itong maning, uy, tagam na ko itong may agin akong birthday. Ako pa ni pakaos mga tao kay birthday, lagi na ako. Pag ako magkaon, ako ra maggihapoy giliba. Oh, expected mo yun na day. Expected na na, kita yung mo pakaon. Unya, kung magkaon, kita sa libakon, aw, ba't di masarap kaayo na? Wala po kayo dito maghikay, di kinaandam ng mga tao na sa ato nga. Wala ko tayo gamay ang hikay, basta doon may birthday. Sunod adlaw naman akong birthday. Sige, hikay tagamay. Sige, maghikay ta. Kay, doon ako yung mga kauban, pusta bahuan nga akong imbitahon ron. Sige, basta kay siguroon gyud nako ang pagsimba dong. Ang importante nga makasimba ko, dili ang pagpakaos mga tao, uy. Ha? Kasal? O dahil gusto na kong pahimutang taon sa... Ato kinabuhi ba, mapahimutang na. Ay, Aldong ako sa nang una-una kay ang tinuod no. Di pag ko andam og musod ang kinabuhing menyo. O, dahil yun na, bida. Ay, ugma di ay ba dung ba? Dung ako'y bayro nun nga utang sa akong anika. Ah. Libog kapin. Bayro niya to dung Aldong ha? Oo, dahil, bayran na ang kanang utang! Nakabati na sad ko nga may utang na sad si Gina nga pabayran siyang uyab. Apan, wala lang kumubabag. Uy, kay hasol naman. Mora man gihapon. Kung akong tabagan sa Aldong, di man maminaw na ako. Kaya ang gusto mas akong manghod ang iyang sundon. Unya, may abot ang akong birthday. Gamay ra kong hikay. Pero nakurat naman lang ko nga puwerte man daghanang mga bisitang naabot. Uy, day, pakadagan ko sa mga salingan nga niya. Awaw. Oh, Hala, wa man ko mangimbitar. Uy, pero nganong niaman ni sila? Oh, sige. Saka. Isa ka ninyo ka na ito, kalitso na. Kalamit sa baboy. Hala, sige na, parang naman ang duha ka litsong. ngano man na uy? Okay na, salbaw yung gina. Nangutang sila? Hala, basi kita na sa problema ani. Bida kining manghura. Uy! Maayo kay nanguli na ang tanang mga bisita, Gina. Ikaw din nang imbitar aron panhion sa bay? Ikaw na, Gina? Uy! Og ayaw mo kahadlok nga kamoy magkabayad sa kong giutang nga duha ka buk inasal baboy. Ang akong uyab ang mabayad ana si Aldong. Gina! Ako'y naluoy sa uyab sa kong manghod. Maoyentay nagbaguod og bayad sa duha ka inasalang baboy nga iyang giutang. Muna ra ba og nagguol og maayo ang iyang uyab tungod sa kadaghanas mga utang nga gipamayran ini tungod sa akong manghod? Ako na palang kahang pugson ang uyab sa kong manghod nga buwagan gyud ang akong igsuon aron di na siya maproblema ba? Kay mura man gihapon, wa may gusto niya ang akong manghod. Gihimo ra man siya tigbayad sa utang. Unsa man og kamo ang pasultihon babuwagan? Bilen. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na to karong kadlaw, Atong gayat. sinder, Ate Pres, kinis inday bilin? Bilen. Oh, bilin. Oh, si At si Bilen. Banghot, si Gina, tao na, Ate Pres. Na pala utang. Mapurting pala utangaw, ang nakabayad tao, si Aldong. Uy, ito Si lang nanguyab niya, no? Oo, ako pa ni mo dong. Ay, amot lang, no? Pero ko, Gigamit lang ko di siya. Si Aldong, nagigugma lang yun yung bilin. Oo, pero kaluit Di ko mayo. eh. Di mayo. Nuralag ka ng
gigamit ra gyud para sa iyang mga luho, iyang mga utang nga mabayad. Nya, pag ingo kasal siya, ha? Kasal? Kuan ka nang Wala, kunya. Wa pa ka siya. kalu- Uy, uy, doon na di kayo utang na kanaberanan. Ingo sa aldong, oh, sige, bayad! Hala, Bayad! Utang, bayaran! Abi ni mo si Aldong no in town no murag makaluluoy kung sila yung mapugos gid siya, Ako pa ni mo mapugson dong. gid siya. Tinuod na, No? may gugma man tati, pres. Oo, Tinuod na, pero may dili gugma, sa ta, taon pero- uyon. Oh, dili. Di mo siya pailabot. Dili, uy. Di Dili, pa uy. Wala gusto. Kakak lang, kakak. Ipuspos pa na. Ipuspos pa na yun. Ay, kisa nagpatambag. Sa ibilin taon, nagpatambag Ay. siyang manghod, usay buhaton. Ingnan taon. Iya ba kuno taong ko ano nga kanang Tambagin buwagan taon sa taon Aldong. si Aldong inno niya buwagin Oo, ako oo, manghod. oo. Bam, usay mo ba sa rato niya sa utang bam. Ate Belen, palihog ko no ko pagsulti ni Aldong. Basiwa siya makamata. Unya magmata na siya, morning na. O kanang, Oo, pero nagmatalag morning. Saan siya, wa ka mata ba pero nakaihi. Nakaihis banig, porbida. muna siya Oh, kuan prisoner of love. Panalitag magkaistorya mo Atahan niya Belen dati, si Krista. Aldong. Ipakita ni niya, ipakli ra ning Biblia, kining sa balaan kasulatan. Ipakli, abam, sabi. Diri sa panultihon 5, Okay. Kapitulo 3. Ang ngabel sa daotang babae, tamis sama sa dugos. Ug ang iyang mga hawk, nakadaot ni kadira ba yung magpahawk? Di bitaw? Oh. Di good. Hawt sama sa lana sa olibo, apan inigkahuman sa tanan, ang ibilin lamang niya, mao ang kapait sama sa panyawan, ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Nadoon kaniya ngadto sa kalibutan sa mga patay. Ug ang dalan nga iyang gilaktan, mao ang dalan sa kamatayon. Ang ako ibot pasabot ba, gibasa din ako kay simbako, labangog pito ka loud, ug mahitabo nga maburi yung unyang utok ni Aldong, ug bitaw. musampot sa pagpakamatay simbako na may ulan akong lawom kay iyang hugma. Di, dili, bam, ang ako, ug di ba pagkamatay niya, pationis Gina ba? Paanasan? Oh, mao Ha, na. patyo na siya na? Oh, maglagot mo niya, di Ah, preso kaya dugay. kung kuan siya nga pagkatao, pero Di ba, man. basta makasabot, o makamata na Di, niya, di, magunaw na makamata. siya nga. Grabe ni Bihana, bro. Makaamgo siya ba? Nga Giut-ut nahutot ng ang kuhanin niya? Oo. Labi na may bawaan nga si Dina na ilaing uyab. Tahot, Oh, sabot. mao na akong gibasa din kung magkakita mo, abrihan ni diri sa Proverbs, diri Abriha. sa panultihon. Ay kapitulo 5 versikulo 3. Ipabasa ni niya dai kay dili ato sing pag-unsa no on the air bata kay ginom diri nga ang abil sa daotang babae. Paingon-ingon man ang iyang klase nga pagkababae nito gibasa. Kaya man lang ipangwarta. Tiyaw mo nagsis ko kasal kalit sa sisimang. Naari ko beranan dong. Dili ang kinino laki babae doon nagsayop. Kay ang laki naibaw siya nga way kwan sige bakit siya. Mudas-das mo siya. Oo, nya babae sa de wa siya gugma, iya masan ko ano, di ba? Gamiton to niya. Lima ka, ang last nga koan, gipabayad sa duha ka inasal. Mao lagi. Bida. Sa, naibabasa di inasal, bam? Ha? Pero tempalan, Oo. mangutan ako nimo ba, masan ang loud? Pito ka loud. Sanglitanan ka na, sanglitanan nga ka ng Labangon, simbako ba? Lagi pero sa ano man ang loud? Lawod ba sa dagat? Ang kanang Lawod ba? kanang sulti ba? Bawod? Dili. Lawod sa dagat. Di ba? Tunga-tunga sa dagat mo, ni Laud. Di ba kanang dagat ang Ano lawod? ba? O di ba kanang dagat ang lapad man kayo kanang Kanang lawod? lawom kayo man loud. Dili. Oh, Ang sana. kasabutan ng lawod, wa kay magkitang yuta, puro ra dagat. O lagi ka nang sa to pa tunga na gyud na sa dagat. Manay Lawod loud. sa kadagatan. Oh, sa ato mula bang upito. So, Pito ka lawod. Kana magdagan ng barko from Cebu to Cagayan. Dumi say nga betin mo kay makitang yuta. Mula bang kagingunan na simbako para mo ibot sabot mga ang una ba sa tao nga matuis. Mausabo na gingog mula bang pito ka Lagi lawod. kay ako, sige lang kog pagkaudan ng simba ko labang og pito ka loud pero nagkaroon pa ko kag usab din ng loud. Oh, ang loud meaning is kanang pinakadako nga dagat yan ang mubo kay makitang yuta. kanang wa na jud kay makita. Ay, masabot ko na na pito kalaod dati pre kay 7 continent magutagod. Mao na pito kalaod sa kontinento ba nga atong labangon. Mao na nga moagi ta ana mga kuana. Nakasauna balura. sa una ate pres Lauda. sa una ate pres sinomdom ka 1989 nga gipabakasyon ta sa mga kanoy sa Manila. Barko na tuadto mabutan pa magabi og Wa adlaw. kauban ato gayo Awa Awa siya ato ba. Kauban. Nititiit man to ba? Namas mga presela to. Pero- Niundan man kauban. Ni undang man siya, ni pero balik kanang- siya. pero- 90 man ka nabalik Niya no. balik ko 91 Oh, 92. murag ana. Pero ka na magdrama ta mabiyahe ta ate pres kasuway to kag sa kay barko tanaw ng tinglalay. Wa yutang makita. Tanaw na to wa kay way po ba unsa na Oh, island ulo. na makita nimo. Murag nakaabot ang langit ug ang duha Oo, gid dagat. oo, oo. Mao na gilayon to ming mulabang og pito ka loud meaning ang iyang una-una ba mausab.
Gikan sa pagkamayo nga to pagkadautan so si katong sakming ng gulyat nga si paton niya ang babae o di ba siya kami magpakabatay tungod sa dako niyang kahiubos dako niyang kahikurat sa manitawaan na mo na nga akong di nga basahe ato dai basin malamdagan na si Aldong. Okay. Mapantok ang matngon. Sa pagkakaron gibutaan si Aldong Siya, pagkaron. Gigamit iyang mata pero nabuta ang sibilisa gigamit ang iyang dila. Mao na nga nya banig mo pagampo dai kay si Bakog mingon kag in a relation kani man kong pagpanguyab kanang naang dinoban nang gingon ako di man ko pure nga laki di ko pure nga babae na may panultihon gulyan at pero ang gugma ra ba kuno sagrado. Sagrado, bitaw ng gugma ba? Sagrado. Pasabot man ang sagrado ang gugma. Sagrado ang gugma. Dili, lahi man ang gugma nga. Away kaso ng gugma nga kanang mag-una-una lang nga kuan. Di ba na sagrado? Kada sagrado nga gugma, kung makasal na mo, only sagrado. Kani, ha? O ba? Dili ako pagsabot. Ay, true love. Oh, kada sagrado nga gugma, kanang kaslo na mo sa pare o sa kuan. Dili, Na sagrado na inyong gugma, pero na may gugma nga. Turjak lang sa, di na sagrado. Dili ako pasabutan ang gugma sagrado. Ang pasabot ba ang imong gugma binuangan labi na makapahilak ang tao, makagaba. Karma. Kana, gaba na yun. O doon ay karma kung imong pinuangan ang gugma. Sumano lang itong imo na ni mo dai kay sa pagkakaron murag nabuta si Aldong. Pero ako natinga ko Buta kuya. Si Aldong ba murag nabutaan karon. Adi, si Aldong Hugalbot, abutan. Dili ka nang kadto bang amigo na tong suod kay dito sa Bohol kadto si Konsel Aldong. Katong ating kumbitar to gama dili ni ikaw si Konsel Aldong ha. Pero ni mo nga. Sa akong gingon ni mo gulyan sa pagkaron nabuta si Aldong. Nahitabo na nako. Nabuta sa ga, o napiyo ka. Mura ako nabuta ka ko sa kong mata. Kung ano ako yung piyungon. Salamat ako na dito na ba no? Doon ako,